Ayo. Moto dari guys, sila may kadyo tanaw nagtulog ka moto no na. Kapag kay deliver ti Shopee. Naka-istorbo naman Miss Pamahaw. Andiyan tayo sa mitin na, disturbo na yung Pamahaw. Kaya bahala na na isang labunon kay di man siya magpalaba. Ako na bitaw ng tanglaban. Yung laba ko ba ito na ni Kon? Ay gilakti, santon niya rana. Ikaw ra mga siya magpalabon. Di man siya magpalaba na mo, ikaw mga siya ganahan. Imong pinalit ng kawayan? Ah, kuha ra. Pwede ra manguha diha o nay tagiya? Manuhol ka go, mamalit ka sa mga kabata. Imong kuan balingkuranan sa gawas. Dali malata bitaw. Kamot lang kuan og bok-bok. Nagi atop. Hari sami salamat eh. Sinsya na ka ni mama kay ikaw majid mo ijahang ganahan maglaba. Nagbo mas mingko. Naa. Hi guys, nakauli na mi guys hindi ka naghatid sa labunan ni mama. Ganihapit mi og pamalit og sudan karong buntag. Ang sudan ko andia. Kuan siya kanang ubod sa kawajan. Torta nga bulinaw. Pansit bihon. Kuan din gihukot sa nang maligja. Kapit na jabo. Ug munggos, paborito ni Gian. Ug ang paborito ni mama nga utan. Ug adobo nga batong. Good morning guys. Ug bula-bula. Mani magsadaan karon guys sa Pamahaw. Na day misalin gabi nga kuan barbecue. Ya unod ug karing wala ni kaon speaker. Maratos Gian day mo kaon gabi gikan sa gym, wala nang ni hapon. Mahaw kita. Daghan ni sedan karon. Barato ra ning sedan diha guys. Jis rang order. Hindi basa ka makapalit og sedan nga jis rang order. Kay kuan ilan na? 70 pesos. Daghan na kag mapilian. Kanara pungutan mo dyan kanon. Kaniga ba na? Hindi mo kaanda ni. Mahaw kita na lata agkan mo na sobrang tubig. Agay ginang maglata man. Kamama na sobrang tubig dito. Lamining ilang kuan guys, ubod. Sayra ko makakaunda ni. Sayra ni baligja. Karing kuan bulinaw nga kuan bulinaw nga gi torta. Pwede init ba? Ano? Ambot lang kayo sa mama. Sa anak pa niya? Naanan na kayo na mag-init. Napaman, dua pa ni ko. Mag-init naman ko. O, kainit. Natapos na. Kaya gang tijan magsige naghapatis. Dali na madlang people. Dili na mo ay. Mamahaw na tamad lang people. Mahaw na guys. Nilang sudan mo. Kasi nakaganan diha. Pamili. Utan sa? May kuan ma. Gabon. May siya na tawag dana.
Uhod mo nas kawajan. Kawayan ating ko na di karat kawayan do. Ang kawayan magawa magunay Wa man ay kuha ng kawayan. Tubo anang murag Sige ra udlo. man nagpangubod. Wa man ay season. Mga ta guys. Ano dyan mo dyan guys. Morning guys. Mahaw ta guys. Mahaw ta. Sulat tag-uta. Tantangan din ng wifi ng kagdi na yan. Yung tantangan. Ano to ko gabi hapit man to alas 11 minus 15. O okay balo na naog sa tingali kay kuha na yung cellphone. Ano ka tabi? Tantangan ni mo wifi, di na si mama malingaw. Wa ni mo kalingawas mama. Tangan mo yung kagdi kaya nakatok sa'yo. Huwag ko nung matantangan ko ng wifi, masugot ka ma. Hindi na. Sugot ka ma, tantangan wifi. Ano mo itong ipansig sa'yo? Dito na. May noon ko ano yung asang bayran. Hindi ka? Malabo yata. Di mag-ingat ka na mas mama dasdat din. Kuhanin mo kalipay. Mangin na sa doon ng dagat. Ay pala sa amo, doon na tayong hulasan. Okay, nalakaw mo kay nangantaw mo glungsod lobat yang cellphone na ginuktok ito murag manok ng gidungoy doon kayo. Pagtangan pa ni mo nag wifi di kaya na ma Tantangan mo kuno ni mo. luy kay naggatubang sa bukid mura man di siya. Na depress nga way cellphone. Mga klase ng mga tiguang ron. Bisa tantangan pa ni mo wifi. Mga klase na. Ano ba? Yan, Ibuhin ka doon. Ready guys, mauta guys. Mauta guys. Mauta ninyo. Nana naman at mga taga-lasunsi na matug. Mayo na yun. Kaya yun akong ikuan. Tagal ko nasi. Kala katog na ko di na ko magmata-mata lang mangihi kay Sige hihin. na maayo dyan. Dapat mga... Ang labi gani mga magbuntag ka wala tulog kay di ka katog. Mga kinahanglan dyan matug ka Magtawag kuha ito ma. sa'yo. Sakto. Alas 10. Ito na gano'n ka. Unta. Kaya hindi mo matawag ito sa'yo. Oh, alas 11. Oh no. Di ako. Muro, may gipungan magkutsara bayaran di makuha. Kating kapatid. Wait lang. Kalamangan. Muro kay gipung nagkutsara. Maro kay ka, pag ika nakapunit, turot. Wala di ka wala di ka ni kaon gabi igi. Na. Hindi ka ang gabay niya. Eh, nanguha makugusahan eh. Ang gipakan. Ang gipare sa itlog. Mo di ay. Nabito tong usa kay wala na ilong ganito. Mura Mura mama ni mo mo ba nalagay ni usa. Kulang ko no. Ikaw naman di ay. Pare sa itlog. Medyo din nang hindi man yapon. Ito mo ko. Yung kaon di ka gabi. Lang na ka. Sakto rin na be. Kasawan tamo ka siya. Ba, iyos pagbasa. Kuan mga sakit. Diyan ka pa ng mga kauban kay. Namang gapon? Ha? Nagyapon. Ano mga ganyan mga inana. Kaya ka magpigilag duwag mga. Tuto ka ng mga cellphone sa mga. Anong. May ganyo pod lagi. Nangag imong pa-gym si mama kung di na mag-focus sa cellphone. Naman mo diya. Gym. Ito, mama magdangging nga. Ang cellphone. Ay nga na ko magkatawa lang ko kujutay. Magkatawa jud ko kayang Huwag katawa sa jutay. Ang iyang gatas makalimtan ng inom. Dapat ngaw ng lawas. Ano nga ang cellphone. Kaya naman ugatan. Sige nag tutok. Hindi rin mong tanaan kay kalima ka unang magbalik-balik. Tiya ko, magkaon na siya. Uy, balik mo na kay tamanan og TikTok pero iguman niya igsugod niya kaon mo yung kita na tud mo man mo lang gihapon. lami man tan-awon do. Ang ba Yun na lang sagmin. Yung ito din sa mo tanaw. Panwari lang.
Balo sa tinuod na. Takpan. Di ko ganahan batan o kay yung clone ya tinuod. May yung Ito mama. lagi ng clone. Unod mangudla. Ay, ng clone. Di lang gudun ta kapailat ki. Muna nang kamatuoran. Tinuod dyan man kasal na sila, di na fitness. Kasal na. Kani mong gipanan sa YouTube nga mag-vlog-vlog ni mga anak. Nagpa-content ram muna sila para na sila views. Digit sa mo to guys, nakasal na si Minog si Kwan guys. Arjo. Aldo. Gila da kada to si mong tanawonon mga Digit sa mo vlogger. to. Wala ko nakasal. Nako ni anak si Minog si Kwan. Nabiglaan ako. Huh? Uy, gilistagan ako ang natuhan sa anak. Naba? Ngunit ako manasal. Sulitaw mo sila. Aldo na tagkarno At itong vlog ay mo ang gitanong, gikuha ra to nila silang pelikula. Then Para kinuha na- nila story. Para na sila video. Video ba? Na sila parang na sila vlog. Kung tanaw Ito eh. naman ay pinuod lang. Yan, paila na lang kay bata loy pika si kagpananaw na si kagasa na ni anak din mo ni giminyo naglain kasal na gani. Gani mo na gani karon sa Paris. Kita mo tapos mga Lainan ko kay sa Permiro jum sugod ana ka sugod man. Love team ra magud nila alawan ta ka nag-expect. Kung may dyan gidahuman nga mo'y magka Paris, mo'y magkadajon. Di man nagkadajon. Udyo lain na jud pananawa na laki. Sakitan mo Japones mama. Kami lay maloy nimo magdahom ka sa ayo. Pero na si nagpailad ra kag pick news loy kay ka. Nga pick news ra ba para na live views. Nagkatawa mo sa Tidina nang Hindi ka mutuda ng mga vlogger kay magimahimuran na sila video para na sila yung makontent. Makatuo nga kas lunas min sa lain. Kasal na gani. Buton, buton. Sama? mga butong. Ikaw na lang. Kailan lagi kasi mo ang kitanaw nga vlogger. Itong vlogger nga sige ani mong tanaw. Nga May chemistry ito. may kidi sila makuha na nasa. Maulaw ba? Magdi maula mo priso ba kay pataka na Mo sila na sila kaya. pakialam kay importante na sila views. Mo nang di ka magpatunto na ng mga vlogger uban kay Kana po niya mong gitanaro, na dyan patunto, kay giilad ra kana. Ilag. Sa leader mo guna si Ikuan. Si kana magulo pang mga vlog. Di na mga tinuod, mga inumuhi mura na di para sa tuang vlog nga tinuod nga kinabuhi. Si Kalingap. Inuhi mura. Ay to nang kalinga, bot-bot na, kada kung bot-botan na. Di oy kana mga inga. Siya mo Bot-bot na kalingap. na nakawa pa. Di ay. Kada kung ilad na ilad nang gibuhatan para makabiyo sila. Masan sakitan na po ka nga si Rochelle, minjo na paglain. Yan pala ka ilang video-video. For the vlog ra, oh. For the vlog ra. Nerbiyo uban na sa. Nanawa tos Mariano ug si Angel na Jessica Su pa ilang love story. Hindi wala di tinaw. Dili gawas di ay Scripted nga ra di ay. scripted ra di ay para ra dai sa ilang vlog. Imong gud kasagaran vlog tinuod. Pareha ng kalingap gud kada kung ilad na ang gi-research di may tinaw di ay. Ang Kanang kalingap. Di lagi tinaw. Mura katong vlog ra siguro may tinuod nga di ni mo himo. Kini istorya ra mo gini wa mo ni Kuan. Kasagaran mga bang mga vlog ini mo himo para nalaman sila yung makontent. Suga kay luod sakitan ba nga siya. Naitabang. Diba? Atong gawin nga kasal na, hindi siya mananaw kay Kwan. Kahapon na naman mo, takin na kasi sa Kwan. Nananaw siya sa kasal, dahil doon ipahid na dyan, wala siya bugini. Mga idol ba yan? Tangan ba dyan yung idol ni Mayn og ni Alden? Hey guys, sa manamig pamahaw. Sakit kayo pa kung super set pa. Tulog, katong ana, din katong ana, din katong barbing nga ana ba, ang mo. Itagsa-tagsa na akong isabay. Pwede shoulder gi, katong parpila na i-wide mo shoulder to. Shoulder oh. Pag mo i-close sa traps, close. Traps. Ang isabay, di ba tulungan to katong ana, tong dumping ang barbing. Ang isabay tulog, din gitbay ang gisuli-puli ba, karon sa kita. Tama kayo pa sa kwan bay. Mas na ka nang sabi nila. Kaon na po si Pangit ug si Mingkoy. Kasi Junjun karon guys magtrabaho sa ijahang tricycle. Kaya mabiyahe na si Ja. Hi guys, sa manamikuan guys, pamahaw. Nagadis-dress ko guys. Kay yagang mga ipok di na mga rang. Di na jud masuot.
Wapo ka lugar, matura ko pan guys. So kayo ka dyan, ngita ko mga short nga. Basig na yung mga dagkad atong short. Kaya nga dyan mga short sa una din, nagajid manuot. Kato na lang kuan, mga humukon. Manglakaw day menja guys, kay nabayran na pus mama sa ijahang pajag. Nagpadana po dagi ijahang kuan apo. Kuan na mo to as Palawan, andyan, mamalit na po ni kuan, labutmon. Kamuti. Tanawon naman nato na lain balik dyan nga nabutmon sa haywa man. Kay mo yung mga isnak-isnak ba? Kaya kanila ginaratas by permi naman inuunta batiyon ka nang naikutas imbis kaya wapay trabaho mo ano yung batiyon ka nang kutas mo nang magkuanal man mi guys magandam ba kanayan ang lagot mo kay kutasan na ay madungag mo na unja alas 8 pa man nagabri sa kuan Palawan nato na mo ni Junjun kasi Junjun magtrabaho na sa ijang kuan guys tricycle na siya welding nga na kay napay nagpiti-piti kaya mo man na siya dahil trabaho balik na siya kuan guys biyahe nahinay na siya biyahe kaya ako hinahinay naman po kung kuan naghangop pira ka naman 4 kabuan naman kapin pwede nagliklik naman noon po ko ginagmay sa basta di laman mang arsaw ka ng kuan bugat kay more man ay delikado mga arsaw ka ng bugat. Ginagmay, dinagko. Ginagmay raman po, hugas plato, loto-loto. Ginagmay, silhig, trapo-trapo ka ng kuan, mga abog. Malagi mong kuan, mamangihilawot. Si Ate Siksi. Si Kaya Daliti, Dajun. Halo. Siksi na ba ka, Jo? Nadia, kausod ka. Sudlah. Sud. Nara na sila sa mama guys yung gilot. Namang lakaw sa mi. Nagilak dito po sa gitanaw nga video ba? Kami na tanawan ginagawa. Ijang mama nagtrabaho sa ibang bansa. Yan nag-video call ba? Yan anak. Ma, kano sa pamalintaon ko ni mo padada kwarta oy. Demanding ka jud ijang kuan anak. Diyan lang magikasaba nagijang mama kay wa kunoy padada kwarta wala ko sila kon tungo. Jagi jara bagajang mama nagatajum-tajum agnaong kay gikan gikulata sa amo. Ikan gikulata sa amo kay nanangin kuno to nga mula ko kay magpada kwarta wa daw ning sugot aga amo mo nang gikulata. Jagi jang anak ara nang gituka ikasaba ni jag majo gijang mama ngano wa pa kuno nagpadaog ka nagkuan. Kwarta kinahanglan jud kuno. Padaan ja. Mao to ning hanjo aga na inahan nga maloyin taon kada kanang sabta ko na kay hindi lagi ko makagawas. Kulatahan na po ko sa ngamo ron kanang mamagos ko kanang mangita sa laman mo diha og kanang paagi nga kakuan mo kay maningkamot ra lagi ko nga makapada. Jag anak para nagadyan ito ka sa kanan ni anak. Jag samtang nga kanang nagtanaw ko video natutuog ka nang nayang luha ara nang hila kay naluoy ko ba nagsigihan di ay nilantaw na po na nagsigihan na ito na sa makadaya mo ay mura magkadayag na buwang hilak-hilak magkadaya nag tanaw naghilap kahilak ko guys ba tanaw sa video at ijahang mama imado dyan niya ka na ikasaba iatake papitawag ijahang mama nagrag-grag ijang mama kiatake mo nang uway ragajid ang pagmahay dapat panggaon dyan nimo imuang anak mama iatake man nagijahang mama mo nang uway ragajid ang pagmahay guys dapat tagatang ginikanan at tagadyan ay kukmaon at tagatang ginikanan samtang buhay pa sila mahay nagijahang anak karang kadimanding ka jo anak ka may batasan na pero anak nga may batasan may pagmahal sa ilahang kuan inahan basta hila ka lagi na sa nanonood video luoy naman nagijahang mama nakatajum-tajum
kulata sa amo. Tangan nga magpadagwar ka. Kasi ang ginanay, sayang na rin ang kwarta sa Pindiri sa Pilipinas, din sa probinsya sa ibang bansa, trabaho. May lakilak lang ko nagtanaw. Kasi ang ginanay ng tao. Kamot tag inahan ba para sa mga anak jak anak way pagmahal sa inahan barkada raygi unahon ningon panawaw na ko sa mga barkada ma kay kuan lagi ka wa kay padadadag kwarta way uwo lagi anak ka puri agaba luway laman magmahay na to siya kay gijang mama mo matay na to nawahi na kadyo pagmahay wala siya mama diman-dimanan. Mura dyan kong buwang lagi guys. Hindi ka nang mananok. May nga na ba? Nagilak-hilak ko. Nunang ugnay mo ako. Hindi na lang kong tanaw. Naitat man tos giyan. Nagilak-hilak ko nuko. Mura ko nuko na buwang. Nuko nung mananaw ko nuko ginana nga kuhan video. Wajib pagmahay nga maguna. Uy, pag-untak Pero medyo mawahi. safety, magtumong na pag-uwan. Basura ka. Ayos, na lang may pag-uwan. Na mixer ang dala kita. Improvement na ang talagit. Na mixer na basurahan. Nalamidari sa kwan guys, Palawan. Kuwan sana mo kwarta. Madyo kay way tao. Dali rata mahuman. Na naman dihag form, giswatan man na nadaan. Yatag naman nadaan. Dadyon dito. Tulok ka kilo mong palitin guys. Ada. Ako na bukat na rin. Lamira ba na nga ng kamuti, orange. Kani violet ni. Nga orange yapon. Na violet. Guys, minapit mi dari sa kayo ka dyan guys. Natag 10 pesos na laman. 10 pesos. Mananaw sa ako guys. Kaya basig na yung mga short diha nga muarang na ako. Kaya wala ko short na short. Nanasa Baling ko dito. Init kayo. Ito ko dito. Hey guys, padong na may uli. Hindi nakapalit kong short. Pan kabuok. Upat. Diba? Apa nang ibabag ang kuha ni Nini. Natag-gisra diya guys. Oh. Anak ko diya magpalitan. Basta huwag kakuha na. 10 pesos na. Hindi mo ko mamalit huwag nyo arrival kay Hanman. Makotra ko 10 pesos. So nanak ko yung katka-short guys. Makita raman diya po na ninyo yung nagsuot na. Oh. Asa ni nga kuhanan dapahan. 40 pesos. Nanak kayo pagka-short. Tinirat ako kayo kay. Ano ito yung mga ukay-ukay kay Ligman basta. Labahan laman upuan ba? Tarong.